langit. Supakiro. Supakira! Uy, kira man ba? Umra ko ani. Ay! Supakiro man kay kagod. Sabi Saya. ka. Supakira! Na, mauna. Awan nyo. Ayaw kinapsudlan nyo. Nyur! Sige na, Nyur, uy! Gwapo bitaw ka, Nyur! Sige na, Nyur! Sip-sip. Sip-sip gud. Sip-sip bayuta. Da, uy! Sige na lang, uy! Mo spill na lang ko, uy! Usa to, Nyur? God! Usa mo to, uy! Dili na. Usa naman po ay! Na-expire na kay dugay kay kang ni-answer. Na! Ha? Lain na ang akong ipaspilling nimo. Usa naman po? Ispil Czechoslovakia. May pag-iit ko kay mga mura. Uy, karong kataasan rin sa Slovakia, uy! May na bayuta ka. Dung. Sa to yung spelling sa Slovakia, dong. Slovakia. Oo. Sina ba? Luwi ko mo. Bakubak kayo mga Isod katisod. kay na, hindi kay ko kubang mustili sa kungan. Tangi. Bugo! Bayo. Kaluoy bayuta. At sa mga purgatorio daw. Mobile labon! Mayra, bayot. Huwag kayo mas pilingan. Inalitaon, basta papatay na kusap! Namatay ka kayo. Ko. Sus. Natakinas mo kung kagon mo. Stars mo kung kagon. Si Ban. Sus, ito ni Ban. Tingnan si kayo magbaksin! Ay, nagpasula na yung timan doon. Pasityan mo yung team. Nakinas mo. Uy, mani. Tingnan kayo magbaksin! Nagbaksin! Ito na doon! Magtatapan! Oy! Esteban Escudero! Ano ba niya pamangka din he? Ano nag-standby pamangka diha? Di ba giingnan ta naman ka na di pa ni mo pwede nga makasul sa langit kay di pa ka pwede klaro na ko. Wa pa ka mamatay, ha? Ningon ako nimo kaganiha nga balik sa imong agi diin kagikan. Napakada lakaw, pauli. Kay di pa nimo panahon. Di lang ko dito. Ni Roy, layo kay to. O nasa ko tutultula sa kuagi. Ari lang ko diri eh. Nagsilak sa ko diri. Di lagi na mahimo. Ug mahimo basab nga di ko nimo tudloan sa pagkalimbungan, ha? Kay dinhi di na pwede. Ha, dili gyud na. No pwede. Dito tingali sa kalibutan nga imong gigikanan, naay daghan dito mga limbungan. Pero dinhi no pwede. Dili lang ko ni Roy. Di ko ganahan mo balik dito. Paita po yan sa kalibutan nyo. May nang musuhay sa kudiri sa laing kalibutan. Ayaw gyud pagsupat. Mando kini sa gipiyalan dinhi. Ako si Pedro ang gipiyalan sa Ginoo. Ako usa sa mga disipulo ni Jesucristo dito sa kalibutan. Ikaw day si Senyor San Pedro? Nakakita lagi ko ni mas personal. Kay dito sa amo sa kalibutan, makakita lang gyud ko nimo kanang
kanang panahon gani sa kon. Sana kanang sa kwarisma ba? Sa mga adlaw. Ato niya, ako ang makitaan dito kay kanarong imo istituwa kanang mga kahoy nga di mo kinulit nila ba? Nakakita na ko ni mo personal. Sapa. Niyatas ganghaan sa langit. Kasaba ba ni mulupig pa man ng buyog. Lakaw na. Balik na dito si mong gigikanan. Balik sa kalibutan. Nyor Petro. Kanang tuguti lang ko kung ari lang ko diri o bisag na lang ko des daplin o maghimol ko akong hidanan diha. Ari lang kong puyo diri. Diya lang ko matuog lang ko diha niya. Ko anang himo ano ko diha. Hidaanan ako. Pastila nyor. Bisag suwayan pa ni mugpuyo dito sa kalibutan na mo no yor. Paita puyan sa kalibutan na mo nyor kay na dito tanang kabuang. Mga tao dito, mga amaw. Pirtingil giga. Tuwa dito mga kawatan. Mga snatcher, magsuroy-suroy ka, puta na imong bitaka. Wagi ayo nyor. Pirtingil giga, napay mga politiko sad. Spotting ba kayo? Tabi ka, ninduta mo daw istorya, nindut kay paminaon. Kada mga politiko, ini pulong-pulong. Natanan, iniguman, wari ay. Sa laktod nga pagka-istorya, nyor, di na gyud maayo puyan ang kalibutan. Kay, pirting hugawa, murag basurahan. Nya, hangyo lang ko ni mo, nyor, eh. Ayaw na lang taong ko pabalik ka dito, eh. Ari na lang taong ko diri, nyor, eh. Esteban, kanang tanan nimong gipanulti, nakita na sa Ginoo. Way natago nga mga panghitabo sa kalibutan nga wa mahibaw-i sa atong Ginoo. Ang tanan moabot ang takna nga pagahukman. Kamo mga tao pagatakson base sa inyong gibuhat didto sa kalibutan. Ang mga makasasala, ang mga itom og kalag, adto sa impierno. Pero ang mga puti og kalag, ang mga naghimog matarong, ares langit. Oh, di ay? Busay ka o balik una didto. Ha? Apil sa mga pagsuway didto sa kalibutan. Ayaw pagsupak-supak. Ha? Sukol. Unya didto, ug mahuman na gyud ang imong panahon, paningkamuti nga limpyo ang imong kalag inigbalik nimo dinhi. Di gid mahimon. Yun nga, ari lang kumuha sa kong panahon diri. Ari lang ko, mo relax ko diya, magihigda ako diri oh. Total di mo ko magsumok lagi nimo lagi. Ayaw lagi pagtuman si mong gusto. Balik gyud dito sa imong gigikanan sa kalibutan. Apil dito sa bagang duot sa katawhan, apil dito sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sugatang mga pagsulay. Kay di man gid mahimo nga ikaw may matuman. Ha? Wa pa man ang imong pangan dinhi sa listahan aron makasuod ka sa langit. Balik. Paita na mong pobre nyo, eh. Alkansi kay mis mga dato. Kay makabintaha sila naman sila dagang kwarta. Makadonasyon sila sa simbahan. Makadonasyon sila dako. Nya, makatukod pa man kay na sila simbahan nyo. Kay dako kay na sila kwarta gud. Inig panahon sa kanang tingsimba, kanang inig kuan jismos ba kanang kuan. Dako kay sila gihulog. Di ginam tigil-kil na ilang ihog. Kay puro papel gina. Kami taong mga pobre. Ang sobra ra gyud taong sa pusta na mo say alay. Mahimong gani wa atik-atik laghug. Lupig jud taon ming mga pobre. Kan sige kay mi. Mo bitong magpakaluoy gyud ko nimo nyor. Ari lang ko diri mi. Ayaw lang lupig tiban. Ha? Parehas ra mong tanan. Kay way gipinig ninyo sa mata sa Dios. Ay, di kong tuwa na nyo, Roy. Kan sige kay Miki, kanang mga dato, lami kinag mga sudan. Sudan ug humba. Inasal. Lechon. Hamon. Kami tao mga pobre. Liso-liso lang yan ang
sinugbang buwad. Nya, utang monggos. Mao na'y parehas. Yun, Pedro. Ang Di manok kumtoy. ni San Pedro. Di kamtuon ako. Na ang tangang tao nga gibuhat sa Ginoo parehas na.